Kaon ako kay. Ikaw mo kung may pasahero. Puto mo kayo. Tumahawad. Kaon sa daan. Ah. Nawa yun, pasahero. Ang kaon sa tanay kay. Hapon na ba ako patulog to? Ah. Mas mong labas na yun. Ay. Ah. Kaya hindi ko sulit wala kay. Ano sa kayo mo? Zero. Alam mo na, basta kakaon ako. Pre. Kaon mo lang yan. Ito man, zero pre. Ay, parihan na, kapalabas ko ang pasero kay. Ay, ganda po buntag tadi, wag Di, may kagagada kag baon. Ako baon yun, gutom ko. Kutom ka? Hindi mo. Eh, gituyo ko na naman, pero kakaon ka. Ay, wag. Tingnan na, wag ko ibaon ko. Ay, kita lagi. Ano to? May kagagada kag baon. Isa lang mo. Ito mo yun, pesos oh. May da. May kispin ba kay aptik sa kaon ba? Ang sama dahil, mga pas mo tanin. Sabi, luto to eh. Okay. Sa pagkaog di mo mudot. Asam na kagikan dahil nga hapit na kadiri. Atan lagi ko si pasahero lagi patay wala. Gutom mo Oh, lang di ba? buwat. Biyahe pre kadiri? Oo. Oh, Jai wa. Tahu boleh? kami ko. Tumbang. Kaon na kay. Amigo ko daw. Nabuyag ha? Dako-dako naman yung kay gutom. Gutom. Kita amigo. Kita pagano na eh. Pero pinakuhuwa to pasahero sa bingawal. Kaado ka. Ay, kaya mura Masahe. pre kay ikaw mura ka pasahero sa kaya nakapalit. Wala ako kuha lagi. Mo pagini ko paniudto nya. Kurasan na tuyo na. Mo paniudto. Sawaan ka na ko, okay ka? Wa. Padia kay. Kita bisan dua bito. Mintas nga paabot ta og kwan, pasahero. Kaon sa ta kay. Pas mo yata. Kan sa pasahero. Pasahero tek pa kay na mahatag biti. Ah, Tira jis. sayunan ba sila ng gasolina ting mahala jadi daw sa liti. Babat di kina pasahero. Bukay mingaw lugar ah. Mo gi yo kayo. Mawak yun. Grabe, ate. Apa ge? Ikaw bro ka, di agi ro kay kapalit pagkuan. Mo ge. Ako sa mga ipalit mo. Gasolina. Ngutang ko ani kaniya aron ako pamahaw kay. Wa mo ko agi kay ang pasahero. Minggaw mo kayo. Ito mayod. Wa may ni arisan. Zero rin. Salamat. Lagi ka nakita ka na ako dire. Salamat ko kay. Wala ako yung protektuspin. Kaong. No gani nga. Salamat ka na kung na ako kay karon ka kaon sa apil ba. Kulog ka sa langit ba? Ay, sakit to. Uy, Ano kay? abot mo siya. Sige ba? Tumo siguro. Na. Dito ko sa inyo. Nya. Napulo to. Dito na ako kadiri. Ay, wag ka Ito siya. ito mo. Ito. Na. Gami na. Ay lami. Kano ta gamay diri? Karon nga mo sakto man. Mao na di ha. Goto ni kayo. Siya ba? Wato sa mo kanon gani. O ba? Karon dili. Ato ana kay. Wako niya pa Okay kanon. na kung nakasalaha mga sa ato napit. Paminaw sa. Wato ka sa mo kanon di ka. Igari diri. Sa una Kakaon ka. lagi, sa una lagi to nya. Karon wa ni man. Wala kay apil ani kay amo ani duha. Ano patasan doon? Ano bago mo gamigo? Ipakaon kita madugay kita gamigo. Eh, dahil pala palhabag, gutom sa buhay. Abal mo niya ikaw kay motor. Ay, pasahero. Kung kay motor, palit motor ron mo apil ka. Anya, ito ko sa inyo, kasabot ha. Patuong ko nimo niya, nakadiri. Ikaw lagi gutom ko. Huwag ko nimo pakana. Nakikuha naman ako. Nya, ikay mato sa mo, pakanoon di ka. Ah, bahal na dia ay kay. Ngulo, gabi yun. Kambre, kambre. Gabi, batasan ko Dahil ha. na, temana na kay. Sunod niya, ato sa mo ha. Ay, pero ate basog butok to ba? Minaw ba? Ikaw Kung sa mo mo, kuhanin. ato sa mo. Eh, di siya tiga pakanoon. Bahala yaw kaniya. Basta importante nga mga on kimi O, ano ba? lagi, pagbabawas ng panahon. Ay, Ikaw sus. sa mato sa mo. Bos bawas pa naon nga wa ko kabawas gyapon. Di tiga pakanoon. Karon nakabawas na ko. Grabe, gabi yan ni mo eh. Wasa kay, kuha na, bagga kay clips. Baga mo lang na agbayar na baga. Kanoon ni siya, mauna di ha. Ka nga
Ilang. Magari-ari masag ka diri nga hibaw ka nga. Sinsa ka pre ha? Kaon sa ko, gutom sa ko pre. O di sakitan ko niya. Kaon-kaon dia pre. Ano na sa mo? Ay nakatiman na dia kita ra Tawag duha na ni. siya gatas. Ba. Ito na ino batas sa ning duwana. Ay padana pre kay. Eh, basa man daw ang gikuha nimo. Wa ka makonsensya. Way konsensya ni kay Amo, kani mga kanon di ka. malaban ni tanan. Nakapay ni daw. Ikaw kay motor. Ayaw ari-ari. Amo ara man ni. Dada pre. Lagi. Bas basa panahon tukan Kaon daw kay ang gutom mawa ko. ka. Pasensya na ka, pre. Wadyo kay. Kaon na pre kaon mi gid. Oy konsensya. Balhabal ko tagod. Tay, hapit na yung kasyon sa amoy. Utong biya kay pare. Sakay ko padong spina. Uy, pasayro. Uy, pasayro. Saan ka? Padong sa spina. Skina ko na siya. Ako man bihay on ron. Imo lang na pre. Kay Nangangon pa man lagi mo. kaon Wala, na. pabiyahe. Oh, ikaw lang bihay kay kaon mo. Ikaw Nga, kumanta. Regalo ko nimo. Kaon sa. Tanaw wala no. Na mo kaon na bagyog ko. Pagwa. Subuangan ito Kaon mana. pa. Pasayro, pakanon, ya amigo. Ano kaya Ang sama, gayaw yaki. ka? Migo ini. Kanina naman sa gayaw-yaw ako. Kaon, Kaon ko bahala na siya. Okay pa ang mod ni. Ito, pasayro, kakao no. Sa hero man na. Tante man na. Ataw. Kada siya may mga agad. Di man ka importante. Di na imo, iya man na. Kanon ni mga agad. Sari lang tanduhanin. Lagi Di naman lang kaniya. koy. Adto niya sa mo ha. Dumanto dito. Pakir si Ron mo buang nga. Kaya ko balabal. Ano daw? Hangul. Hangul. Kaya ko balabal. Hindi na ko matus nyo ha. Oh, Ayaw ko dali. oh na diha. Magdalinya ko dali. Ay pasahero, pakanon. Okay. Bago may Ako na amigo. ako, pre. Salamat sa iyong Ano na pagkaon, ko, pre. ha? Eh, pasahero, ako man tani. Ako na yata si mo. Okay. Biya. Okay. Patay yan ito hana. Ano, kon. Kon, pakaon di. Kanon magadi ko kay. Ate ay katimanan na kay. Oy, gutom ko ya. Man mo, kon ingnan mo ko na tanaulan diha. Ay na, sudain na di kay. Importante na ko. Itaring. Ang pasahero ba nga? Abusog pong pasahero po. Ako po, busog mo ko. Hindi pa man nimo siya pakanon nga napa man oh. Sudain na ay katiman na. Importante nga. Bilang kay. Ang Ato na pasahero, sa mo. busog na. Ini siya ikuan ka nang baga kay naong ba. Sudain na. Ato sa mo pakanon. Yan ako ano pato na saktura to. Ito na, Hindi na ko na siya. Natunta. Okay? Sabihan mo pin. Wala lagi kon Ada? siya na ko pinda. Tapos ko. Gutom taw. Ay sige, yo dia kay. Ato sa mo niya. To. Ha. Ka pakanon do. Pato ko spina. Kaya ni mo pin. Atras. Bantay lang bitaw ka Gina. daw. Tanaw gawa. Busog ka na, busog ka? Oh, busog kayo ko sa imong kuan man. Mayo kay. Bantay lagi ti manay lagi na imong kuha na gibuhat na ko ha. Bahala ka diya. Sa reklamo. Importante nga kung pasahero, busog siya. O nya abto nga sa mo kay nga Ikaw. naon sa tika. Unsang ka? Di lalim do. Pasahero ka? Kani Pagkali ang na toy. sakto dito. Di ka ngagda. Ato na mi. Ha, sakto. Uy, Uy. hangol.